ang atong Ginoo daghan siyang pamaagi sa paghatag sa iyang gahom. Naay iyang hikapon, na say magmasa siyag lapok, na iyang kulkugon, hikapon ang dila, na say iyang adtuon gyus balay, gunitan ang kamot, na say uban makahikap lang sa sidsid sa iyang bisti, maayo na. Karon nining atong ebanghelyo, ang iya na sang milagro, igo ra niyang gisultihan nga uli na ngadto naayo na ang imong anak. Unsa man ning klasiha sa pag-ayo sa masakiton? Maayo ning puy-an o dili? Kana bang inig-ampo nimo diri simbahan, Ginoo maayo unta ang akong bana nga paralyzed. Nya moingon dayang Ginoo, uli na kay maayo nang imong bana. Pag abot nimo, giatake na noon. Kadaghan gini nako gi paningkamutan nga mapahimuslan unta ning klasihas kaayuhan. Gatrabaho man kog landbang, pagka-paralyze akong papa dito sa ospital gi-admit. 1 year pa lang ko nga na-regular ko mga April 1988, pagka mga September ba to 1989, na stroke akong papa. Aktibo kay mi sa simbahan, buutan kay papa, edad siya atog 61. Nya inigadto nako sa kuan kay kada adlaw man jud ko mosimba sa Santo Rosario. Nya guman ako simba mo hapit o sa akong atos adoration chapel. Ang ako jong gi balik-balik pag hatag og salig kanig yung ibang liyuha kay sige naman kog kadungog ani nga ignoras Ginoo ba, lakaw na, maayo na ang imong anak. Igampo na ko dito, Ginoo in taon, maulian lang gid tas papa total, 61 pa man siya Lord, maayo pa man gyud to. Nya tuas ospital, nya mura day akong madunggan ba nga, lakaw na, maayo ng imong papa. Inighuman ako, igadto na ko sa ospital, di man yapon kalihok. Hangtod na uli na lang may sa amo, di lang yapon kalihok. Nya maorig po akong ihangyo sa Ginoo. Nga ayuha in town Lord. Nya murag naa sa ko'y madunggan, lakaw na, maayo ng imong amahan. Igo mo abot na ko sa amo, wa mangyapon maayo. Usahay ko magdamgo-damgo pa ko nga nagkuyog na ko numing papa. Nako, malihok naman lagi ng imong kamot og tiil pa. Ingon, ni kalit malanig kaayo, igmata na ko, uy, papa, di mangyapon kalihok. Tinuod ka ni o dili? Ha? Tinuod niya, kay gibutang mas ebanghelyo. Pero nga nung wa man tumahitabo sa kong papa, hangtod namatay, wa man gito siya ka, mauli eh. Unong katuig ginamong kumbati ato. Nga nituo man gito ko nga, wa gyud imposible Ginoo, maayo ra gyud. Nagbinuotan man sad ko in quotation ba, nagbinuotan man sad ko. Sige man kog serve simbahan, Legion of Mary, hapit na lang naong nako na simbahan, choir, ari pa ko sa PYCC, adto pa ko sa Basic Bible Seminar, ipada pa ko ngadto sa mga kapilya, kay maghatag og mga talks ngadto ug naay mga padung ng pistas Guadalupe perting hagua. Si ang ako jud atong usas giampo nga nihago kog maayo alagad, maayo untas papa. Wa man maayo. Ngano ka to? Nya dinhi kadiyo tra kayo. Ingon ra si Jesus, uli na, maayo na to imong anak. Pag uli niya, awa pag siya moabot sa ila, gisugat na siya. Naayo na imong anak. Unsang orasa?
Kadtog yung pagsulti kani may ako na nalingawan kay kadtong kaning orasa yan hinumdum siya mao man na ang pagsulti niya nako nga lakaw na ngano katong ako wa man mahitabo kay wa man sagid may mag-atubang ni Hesus God murag ako ra man tong tingog ga kuan ga tingog-tingog babasig di gito tingali ang Ginoo mo ini tingog no ako ra tong hunahuna ba kay gusto nako nga muabil ko aning maong kanibang maong paagi ba nga pag-ayo ako ra tong hunahuna niya wa gyud maayo ang tinuod nga naayo sa pagsige na kog ampo ug wa jud ko mohonong pag-alagad sa Ginoo ang akong kanibang gitawag og reluctance ang akong pagsupak nga di gyud unta ko gusto nga si Papa maparalyze mo'y naayo kay after mga 2 years nadawat man ako nga si Papa paralyzed na gyud og na-relax nako nganong na-relax man ko kay nahog man sa pantawan ang akong maguwang na paralyzed naman sa duha naman sila kabuok nabali man sa spinal hangtod karon na paralyzed mangyapon si Papa di mga 3 years after nahog man sa pantawan ang akong maguwang pagka 1992 nabali mang spinal sila nang duha mo'y paralyzed nakaingon ko ako gid ining mission Lord no nga na ako'y mga paralyzed. Nadawat na nako. Sige na sa kugunahon na kinsa na sa kay sunod aning mo paralyzed. Master na kay ko pag-atiman sa mga paralyzed. Nga na bang di nako maratol kung naay maparalyzed. Mawda na din kanang nay mag-ana, pader ayuha ko nako kani din agi ni maulian. Kamao na kay ko ani, may na kay ko aning paralyzed. Og daghan kay kog napamalandungan sa dihang nahitabo to duha ka buok na paralyzed niya pagdayon akong suod sa seminaryo akani nindot sa ni siyang istoryaha pagdayon akong suod seminaryo ang akong manghod mao may naka graduate og marine akong gipaadto sa Manila aron nga mo apply og balik ang edad niya to mga 28 anyos siya wa magikumodawat atong 26 pa akong edad mao tong naninda na lang siya isda dito sa amo nya nako ngadto lang suway lagbalik uy nadawat man pero dili sa makina kuno adto kuno anang manglimpyo anang mga kabina sa akan ni mixman man ting ito tawag ana niya pero i-training siya didto sa usa ka dako nga hotel international hotel nya mo gasto pa ko atog mga 15,000 loan ko ato sa among multipurpose loan sa bangko akong gigasto niya ug tuod man nakahuman siya siyang training ingon siya mo balik na ko sa opisina karong sunod semana kay ako nang i-endorse ang akong mga itong certificate ba to pagkadangtan og pagkasunod semana adlaw gitong Miyerkules ning tawag magkalit ang sayos buntag ang akong igagaw nga mo yang giabutan dito sa Manila ingon man nga uy dong nako ang imo bang manghod nako nga naman siya di naman kalihok si atong Lunes nagmo siya siyang dapit siya iyang tuhod nga di kay kalihok pagka Martes dong abot na siyang hawak karon amo na siyang yayungan anak ko hala tulo na tulo na Lord anak nako di gid ko kasod aning seminaryo nako nya unsa may inyong plano diha day siya amo lang sa ning ipaterapi di am koy kaila ding therapist nya di gini siya maulian dong amo na lang ning dadon ngadto kanang naam koy kailang madre dito sa Manila komite ito hospital nya ako lang ni ditong suwayan og refer kay naman na lay foundation nako og di gyud maulian kanang ato na lang i-arrange daya ipapauli na lang na dire nako asa sa kanako ibutang ning ako manghod no si Papa dias babaw niya ako maguwang dias ubos
wa na rabay kwartos babaw nga kabutangan ako asa sa kaning paralyzed na ko ibutan tulo naman ni kabuok. Maingon jud ko dito sa rehab center. Nga among balay gamay. Una-una na ko ato. Sige kong hilak. Niya ang ako sang manghod ay dito, gasigi sa siyang hilak. Pagkahuibis ko no, matod pa sa akong manghod. Pag humag-therapy, di na may noon ko no malihok. Ang iya naman lang, may malihok. May matatos una kay maana pa iya kamot. Nadugay ko no, pag humag-therapy, di na ako no malihok. Kasta kamot, ang naman lang niya malihok. Di gasigi lang siyang hilak. Matod tibuok Bernes, o siya kaon, hangtod nakatog ko no siya. Pagkatungang gabi ko no sa Bernes, nga tungang gabi nagdamgom to siya. Pag mata ko no niya, purti ko nung gutuma, ditso siya bangon. Ngadto siya sa ilang lamisa. Niya, wa man siya kitas kanon, niya gipukaw iyang igagaw nga tupad niya higda. Siya, dong, napatay kanon dong. Siya, nagbarog mo lagi ka. Di ba paralyzed man ka? Oo, no, paralyzed man dahil ko. At ang tawag siya na ako, pagkasabado, ingon siya, nakalakaw na ko kay painom kong tambal niya, gitirapi sa ko, ni ipikto tingali tong tambal niya, mao ni ron na ulian ko, pero mo check up ako sa doktor niya. Pag humag-check up, imong doktor, swerte ka kay naulian pa ka kay ang imong spinal na sudlan o virus niya. Pag adto sa dito sa gitawagan man din siya atong iyang agency nga magpamedical na isa, hala pamedikalo nako, basig di ko kapasar nako. Bugdi ka kapasar uli dire. Ni pasar man sad siya. Nya ang giingon lang gyud doktor, ayaw gyud diha sa bugnaw. Likay ginang bugnaw, nindot maligo ka ini tubig gyud aron dili nimo kuan din imong muriak imong spinal. Pag abot sa barko, wa man siya gi-assign og kanang manglimpyo, gibutang man siya sa kusina. Adto siya na assign sa freezer nga dako kaayo kay tig-withdraw siya sa mga karne. Takes na sa tawag nila dyan ako, pastang di malasa. Ani di am ko freezer hinoon di asahit. Musamot niya akong likod. Pero niabot man siya nga tog 25 katuig, wa man siya matay na abot. Di ba ka na siya matay karon na dako magigtiyan. Una nga, wa na hinoon ko ni Ampos Ginoong maulian. Nangandam na ko nga, asa na ko siya ibutang, naulian. Di ano'y akong gisigihag Ampo, wa mauli Kaya ang gusto des Ginoo ang akong pangandoy, nga murag ang ako diyong gusto mo'y mahitabo, maanad ko, nga dili ang akong gusto mo'y mahitabo. Kana bang makaingon ko, your will be done. O sa dihang ni angko nako nga your will be done, ihatag sa Ginoo nako ang iyang will, nga dili gid ko para minyo, para pari di ko. Lisod kay ito pagdesisyon nga mobiya ako sa among pamilya niya, ako'y breadwinner. Silang tanan nagsalig nako niya, nibiya ko ni suod kog seminaryo, ni resign ko sa akong trabaho. Moto'y kinalisurang desisyon, pero yano kay kong nibuhat ana. Kay murag ang akong pagsalig sa Ginoo okay na kaayo. Ingon des Papa, mag-unsa na malang mi ani nga ikaw may nagpakaon namo. Nako ingon man Ginoo pa nga God will provide. Ang Ginoo ray mag-igo. Imas papaaw. May kabuot naman ka. Kinsa mamimimusupak nimo. Suod kog June 1995, pagka August, patay des Papa. Diwa na. God will provide. Ito naman siya sa langit. Ang Ginoo na nagpakaon niya dito, di na ko maghago diri pakaon. Nakapangandoy mga ikwato, nako patya na lang sa ning usa, Lord. Ay, wa man noon mamatay, hantod karon na, apa man, ako pa matingali maunaan. Mga igsoon, atong tagaag higayon ang Ginoo. Mao nay pagtuo, mo to katong opisyal, niuli siya, kinituo siya. Unya ang pagtuo niya nga, iyang pagbuot mo'y matuman. Ug ayohon, physically, ayo. Ug di sad ayohon physically, okay. Ang iyang pagbuot mo'y matuman. Muna diri sa atong unang pagbasa, gibutang gidiri nga, sunod gitas Ginoo. Kay iya ra ginang ninduton ang tanan. Basta mo sunod lang kita niya. Karon kay wa man ta magsunod niya, ang kalibutan wa man magsunod niya. Nagpadayon ang kagubot. Nagpadayon karong gubat kining pagpangawkaw sa atong pundos kwarta kay niingon ang Ginoo, ayaw higugmaa ang kwarta, labaw nako.
ayaw pagpaulipon sa kwarta. Nagpaulipon man ta. Naa naman ta ni salig sa kwarta para maluwas. Di porti na natong di malasa, gasiging kagubot. Wa na may nagsunod kaayo sa pulong sa Ginoo. Nge, lingay mong tupad. Ingna, mupalit yung kag slat kada simana. Nang palit kag slat kada simana. Moingon day na, ay wa ko'y kwarta oy. Kwarta dayon na iyang basihan. Nya imong pangutan-on ng mga kaslunon. Okay ka og mga anak mo 12 ka bu. Ay si bako pa diro, intaw mi kwarta pa diro. Kwarta gyapon. Mao na karon. May sulta. So ako din hindi jud ko mangayog kwarta, slat ray akong pangayoon. Nya kun mo palit mo og slat, okay. Congratulations. Og di mo palit og slat, okay ra gyapon, pero luoy kay mo. Nga naman, daw ka. Patay ka diya. Ana ha?